Incumbent barangay kagawad sa usa ka barangay sa Cagayan de Oro City priso. Kung ano atong siron sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yastek ang maong barangay kagawad na sapon sa iyahang asawa nga nag-check-in sulod sa usa ka inn kauban ang barangay kapitana sa ilahang barangay. Kini ang video nga kuha sa pamilya ni Barangay Indahag Kagawad Rene Jane Babia atol sa operasyon nga gihimo sa kapulisan sulod sa usa ka inn sa Cagayan de Oro City. Sa video, makita ang usa ka taxi unit nga nakaparada duol sa pultahan ug kung asa migawas ang usa ka babae nga gituuhang si Indahag Barangay Captain Jocelyn Dahino. Paglakaw sa taxi, niabot ang kapulisan og gidakop si Kagawad Babia nga nabilin sulod sa usa ka kwarto sa inn. Sa investigasyon sa kapulisan, dugay na kuno gipanid-an sa asawa sa Kagawad ang mga lihok niini. Kagahapong adlaw, natultulan gayod niini ang giadtuan sa bana pinaagi sa GPS nga gitaod sa sakyanan niini. After nga nila nga na kuan sa Kagawad, si Kagawad Babia na balaan niya nga nayang asawa sa gawa sa garahe. So iyang gipauna og uli ang usa ka babae. So pero na videoan gid siya. Nakadetain karon si Kagawad Babia sa Carmen Police Station kinsa mibalibad sa paghatag og pahayag. Amo usab giadtuan ang barangay hall sa Indahag. Apan mibalibad si Kapitana Dahino sa pagpa-interview at tubangan sa kamera. Hinoon sa kung pakikinabi kaniya, gilimod niini ang pasangil ug kung aduna man kunoy kasong ipasaka bato kaniya, andam siya nga atubangon kini. Likayan lang gid kay para dili na mahitabo nga nino. Usanin no maguba atong reputation no sa ka public official ta, no? O public figure ta or ano? Maguba imong reputation na dako kay kaulaw no. Tek, kasong paglapa sa RA 9262 o Violence Against Women and Their Children ang gipasaka batok sa duha ka mga opisyal. Og sigon sab sa Carmen Police Station, ilana matud pa ipasa ngadto sa piskalya ang kaso batok sa duha. Tek. Okay, daghang salamat Cyril Chavez.